Nanot brush akong palangga. Nagduwa-duwa manot brush. Ako mo, galang ko wala kong brush. Wa mo rin klase ron. Karon guys, wa may klase. Alas 8. Oh. Klase. Naman. Ay, na. Klase. May klase kay kan man. Duga mo. Thursday. Tentang? Ato na mi guys. Oh. Ang imong kindi nga way kahilisan. Lamya. Sa? Ding ang bato. Na. Ay, kindi nga way ka. Oh. Walang kindi mo na. Kindi. Ding ang bato. Darna. Darna. Oh, kibaw mo na.